Hi, good morning. Mayong buntag sa mga senior citizens. Mayong buntag sa mga igsoon, kahigalaan o atong mga kaparintihan, mga amigo sa tibuok kalibutan. Naipaagi nga unsaon pagpagamay sa tiyan, panipis lang. Panipis sa tiyan sa mga nakapil og bugat-bugat na ilang tiyan, murag ibati na nila nga murag puno pirmi ilang tiyan sa sayon lang nga paagi kanang gitawag og breathing, pagginhawa lang mugamay ang atong tiyan. Di na kinahanglan nga mag-running ang mga seniors. Kuana lang breathing o lungs, padako sa lungs exercise, upper body exercise. Sundi lang ang video inyong makita, kay epektibo ni siya, mao ni siya ay nakapagamay pud sa akong tummy, tiyan. Tanawa lang kadiyot, di kayo ni siya dugay. So tangi salamat og i-subscribe pod palihog ang akong channel para sa dugang nga mga video. Salamat.
Salamat humana ang atong panipis pagamay sa Tiyan. Sunda lang to ninyo mga seniors, bisag dili seniors, epektibo kayo. Dili na ta kinahanglan mo pasaan og mga bugat weights. Dili na ta kinahanglan mo push up. Dili na ta kinahanglan mag bar, chinning bar. Dili na ta kinahanglan mag bench press. Sama nako, senior na pod ko. Wow! So, padayon lang ta sa maayong panglawas. Pasalamat ta sa Dios. Tagaan tag taas nga kinabuhi. Salamat ta amping healthy foods. So, sayo matulog. Salamat. Drink more water. Inom tag tubig bisag dili ta giuhaw. Thank you. Salamat.